Aslom ka magnaong mahal eh. Di wow. Mas aslom kag naon. Hi guys! Madyong gabi eh. Welcome po sa aming YouTube channel. So, for today's vlog guys, na ako ipakita ninyo guys. Sayote. So, kani guys, kay mangga din siya guys. Pero di siya halata kay aron dakuha. Ano. Mura siya kuan guys, sayote. Dala na ni Nonoy guys ganina sa kanya sa iyang trabahoan. Pinalit daw ni niya. Tagpila naman? 15. Tag 15 daw ni guys. Shout out sa kantin sa Swiss. Sino ba? Tas Nonoy guys oh. Here. So guys, kay iya maning kanon haning panitan guys. Aslo man siguro nila. Aslom. Panit pe. Oh. Dali. Palitan na ni Nonoy guys, oh. Pero kung aslom na siya pag-ayo, di gamay lang kanon guys kay bawal ko sa aslom. Kay acidic man ko. Palitan na ni guys, then kauno na mo og aslom ba. Aslom eh. Ginagawa mo. Dali na. Aslom na. Putda na ha. So guys, thank you po sa mga bagong nag-subscribe sa mga YouTube channel. Mag-shoutout ko guys habang si Nonoy kay nagpanit pa sa mangga. Shout out kay Ate Gingging Labinja ug kang Publing Tahoy TV ug kang nasa kamot nagibot na guys oh. Pang Pito Kit. Salamat po sa mga nag-subscribe. Aslom ka magnaong mahal eh. Di wow. Mas aslom kag naon. Kuha ko asik. Ay, sa'yo mong sasaw. Ang dako ano? Galaway naman ko.
Katuna ang laway. Ang dako amal, no? Dako pa si mong naon. Mahal, dako pa si mong naon. Lapad pa si mong naon. Init. Mana na mahal? Guys, sa mga nagpanit ni Nonoy guys, oh. Ang sausawan kay Patis o toyo. tuyo o Toyo. asukal guys. Tuyo o asukal. Pasensya naman sa mga hinayhay guys, kaya ang gisod kay inayuwan guys. Kaya nay background sa likod. Ano imong kuan? Sige ba? Kuan ba aslong? Aslaman? Aslom. Diba? Makirig naman yun. Yan. Aslo mo din, no? Sato si guys ang asluma. Ano ba? Asa din kamu? Ano kaya no? Bati masin. Ay, sabaw na kung sa limangga ha. Karabaw. Karabaw niya na? Murag mo man eh, karabaw. May kabaw ay baka na. Diba guys? Kulumdum ko sa una. Hey, kabaw ko na ni guys. Diba guys? Kung sa ito nakabaw sa limangga ha guys. Karabaw ni guys, no? Feeling nga karabaw ni kay. Nakadumdum mo itong elementary ni. Ito ang classmate ba? Oo, karabaw ni. Baka, hindi kabaw. Tinuod eh. Dumdum ko, murag karabaw din yung mahal. Karabaw nga mangga. Nakaba ako kasi kasi nakaibaw doon yung mangga kay hilig ko mangga. Shout out classmate Marilyn. Marilyn Platino. Di ba? Di ba rin karabaw ni? Hilig ko mangga. Murag, pero si Mana magkuan to. Mag-story tog mangga. Kita ko yung kumain ng mangga. Ano tama? Sarap yung sauce na. Lamig sauce gas kay kuan. Tamis, toyo kay tangan nga asukal.
Shout out sa akong kuya. Sa akong brother nga kinakusgan. Hilig ML. Oo, kalabad ako. Kaya na. Kanang na eh. Huwag ko ito gabi eh. Mama. ML. Ako? Suko na siya guys, kaya arang ato ma. Ato ba? Ato ba? Hindi na ka? Wala. Palit-palit ka dili, di mo kaya. Sausawan kay tamis. Kaling kay aslom lang. Pero hindi makayo aslom hala. Comment down below kasi nakaibaon sa ning manggaha. Unsa imong kuan mal? Tagna. Ah, Pustahan ta. 20 mahal pustahan. Away karabaw. Emo. Ginagawa mo. Inday binis. Naayon nakaday. Gilamtan si Inday. TikTok na na, day. TikTok ra kuno day nga si Tito Albert. Para ba daw mo ang halanat. Mingaw na ko ninyo. May nakaiuli. Soon guys, kaya di pa may kauli guys kay kuan. Desod ag biyahe. Then, mahal ag kuan guys, mahal ag isa rin pangalan, swab test o saliva test. So, maong unta guys. Ampo laman na ma-okay na para okay na ning panahon, nawa na ning COVID. Para lihok na tag sakto. Normal ba? Okay. Masud ka adto ng panahon naman na. Kanang nay bispito makalanghap ta og fresh nga hangin. Maglisod ng taginhawa tungod sa mas. Ngal na? Diba guys na? Kaya antos gihapon. Guwanta lang ta guys, mag-ampo. Ma-okay na ang panahon para makauli na sa Miss Bohol. Kaya gimingaw na may kaayos ang family diya sa Bohol. Mingaw na kaadyon ko ninyo. Kasi sa Albert, gimingaw na ko na to siyang family. So, ang case sa Bohol kay murag ning daghan mahal kay dahil na ko ang radio murag pila to 75 65. I'm not sure guys ha. Camping mo dyan na lang. Sunod lang dito sa mga kuano, mga patakaran. Social distancing daw. Social distancing. Sorry guys, nabulol na guys. Social distancing. Ug suot og mask. Kanang ilikay sa taan ng kuan guys no, kanang nay tapok-tapok bitaw. Labi na karon hapit nagfiesta sa Alicia. Kayan sa lang natong tapok-tapok guys para
Di na kaayo mo grabe ang is diha sa buhol. So guys, di na ako kayang hudon kay aslom bawal man na guys kay acidic ko. Napaydagan guys oh, nabilin. Yun ako kaya os hudon. Kay bawal na ang aslom guys kay acidic ko magsakit ang kanang kuan. Putok-putok. So, salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. Hinaot nga mag-subscribe mo sa akin sa patong wala nag-subscribe. Ug i-like po ninyo guys, ug i-share, ug i-click po ninyo ang notification bell guys para ma-update mo sa among ug nami bag-ong vlog guys. Daghang kayong salamat sa inyong pag-watch. Bye!